Love, dara mo ang love, kapil love. Init pa dyan na siya love. Nahinila ka init. Dito yung pala love, boy. Kumukto ng mga. Ikaw ba? Joker te. Bro, ano sabi pre? Nakanto ba ka sa BJ ni paring Itsoy, bro? Ay, sa tinuod lang, Loy. Wala man juga kadong dyan sa haya ni paring Itsoy, ay. Pareha kita, bro. Wag po ko kadto sa BJ niya. Nahuman naman aglubong ni paring Itsoy, wag ko kadto. Mao siguro na nagparamdam si Itsoy nato. Kay kabalo-kabaloy itong isang gabi eh. Nangihi ko ba? Grabe lagi mura na naadyo si Itsoy nagbarog. Kaya ag bintana na mo. Tingog-tingog. Murag kuan ba salida bitan na kunjiring. Masay nga na? Kunjiring. Mga kurtina na mo barang tingog-tingog, naglupad-lupad ba? Ag mga plato kutsara, mura magnay ng hugas oy. Mga iro, sige, pamaghot, bisag way tao ba nila boy? Susuli, mga tujud ta nila ha, uy. Bisitaho lang na to yung asawa ba, si Mare. Mangustang ta nila. Pareha kita, bro. Kabi pa lang, agam iro, wa mahiluna. Siging tuaw. Murag, nagparandam si paring Itsoy na to, bro. Matuta, mabisita ta to. Nakap, maring Jimaymay. Wala nila maring Jimaymay. Gasmi. Ayo, pre. Betaw. Ayo, maring Jimaymay. Tuktuka, loy. Sige. Ako tok-tok. Ayo. Jimaymay. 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 Si mga pare ni mo, May. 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 Gaya man, uy. May. Uy. Kesa na? Uy, kamu na pre. Hi, Mare. Hi. Mare, musta Mare? Ikan ko na sa CR, oy. Ay, mo day basa pa Mare basa ano. Nailamos ako pa kayo ka hinaw na ako. Oo, bitaw. Dayon. Sige. Are pre. Pre. Ay, pre, ato Mare. Kumusta man? Nakamove-on ka na? Unsa mo ka, Loy? Uy, mura mo si Kuya Bunda kumuta na, direct. Siyempre, good, wa pa na move on, gibag-o pa ko na hitabo. Simana pa nila, boy. Mao lagi mga pare, oy. Wa pa jud ko kamupon hantud karon. Kay baw bitaw mo nga unsa siya kabuutan nga bana. Buutan jud to kayo si Itsoy nako, my loves. Hantud lagi karon nag-uol jud ko kaayo mga pare. Sama niya. Lisod imong on. Nga pare. Diha sa mong mga pareha magtimpla sa kong kape. Mga pre. Sige, Mare. Mare. Linggo sa mo diha. Sige, Mare, sige. Galing ko naman niya. Pre. Wala dyan mo kadong sa kuan pre no? Itong last video ni My Love si Itsoy. Aw, wala jud Mare oy. Mara dyan ni salin ni Dja kuan pag vigil. Mara ni naibilin kape.
Ay, Mari, naghago ka mo, Mari, oy. Salamat mo rin. Naghago ka mo kayo. Salamat kayo. Sagdi lang. Salamat kayo sa Yan kami. ang gusto na. May cook man sa tayo. Ayan, nag-ipitrik. Nga wala na, usama ka barkada sa kong bana, akong mga idsoy. Sama po na nako, mga pre. Sige. Sige, pre. Salamat, Mari. Salamat, Mari. Uy, Mari, yung hilap magkakalit, Mari. Okay ra ka, Mari. Yung hilap ka. Ay, Mari. Mari, okay ra ka? Mari, okay ra ka? Okay na pre, nakainom na agad ko pre. Ano sa may nanghiduman din mo? Nga ka ng baso na itigamit ni Loloy. Kani baso? Oo. Kani? Nga naman din yung baso, ha? Muna yung paborito pre. Muna yung itigamit. Paborito. Okay na, Mari. Makamove on rin. Pasensya mga pare ha. Okay ra, Mari. Sige. Okay. Inom balik. Sige pre, pasensya na dyan kayo. Okay ra, okay ra. Nga naman mo pagka Mari, nihilak naman mo pagkagbalik. Sige naman lang kaghilak. Nga naman ka. Kinamdam na po ko mga pare. Nakahinumdun, pagka sa mga buhay na hinumduman mo. Kaya yung gigilitan. Kaya ang forma sa ginilitan sa kumpana. Pareha rin silang gumimitan. Pareha silang gumimitan. Kinamdam na po ko. Okay rin na, Mari. Makamove on rin ka na. Makamove on. Sige. Kinam na pasensya na sige. Okay na, Mari. Okay na, Mari. Okay na. Nakasabot man din mo. Loy. Maura ba na yung baso sa iyong bana? Wa ka kahibaw. Unsay kamatyan ato. Ay kabila ka. Ako'y diskarte. Ari ko mainom sa gunitanan sa baso. Kabala. Wala makamove on na natin. Pasensya pre. Okay na. Sige, inom mo pre. Inom. Pasensya na kayo pre. Yan po ka, Mari. Katulong hilak na dyan ano mo. Yan po. Naana po kayo ng hinduman? Naana po kayo ng hinduman, Mari? Kung saan na po yung mga hinduman? Okay na, Mari. Kalma lang. Nakinamdam na po ko mga pare. Nakinamdam na po ko. Kaya kanadyo mismo ka nang ginan ni pare Loloy. Kanadyo siya na inom. Hilom na, Mari. Hilom na. Kalma na. Kalma lang. Tayo sa Mari. Wa man gud mi ka Bidzil ba? Ngutaan na tami. Isa di kamatyan ni pare. Ha? Isa di kamatyan ni pare. Ang finding sa doktor, mga pre. Ang finding sa doktor. TB! TB!